padayon ta sa ikawalo nga adlaw sa atong Lunes di Mayo. So ang ato ang title karon, ang pag-ampo, mag-ampo kamo sa Santos nga Rosario. Mao ni ang Berhin sa Fatima. Hello, maayong adlaw sa tanan. So ana-ana ta sa ikawalong adlaw sa atong Lunes di Mayo. Ang atong title sa lesson karon, mag-ampo kamo sa Santos nga Rosario. Mao ni ang Berhin sa Fatima. Usa ta magsugod, mag-ampo usa ta, ibutang ang atong hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo, ipiyong ang atong mga mata. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalay gunog balaan among Amahan Lord, may ngadlaw diha kanimo. Salamat sa gasa sa kinabuhi, salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw. Lord, pasayloa kami sa kanunay sa tanan namong kalapasan, sa unahuna, sa pulong ug sa buhat. Sa kanunay Lord, ikaw unta magauban sa among kinabuhi aron magpuyo kami nga matarong uban kanimo. Ug Lord, panalangin ni ang tanang mga kabataan, tanang pamilya nga naa sa tagsa-tagsa kapanimalay, hinaot unta silang tanan hatagan. O kaming tanan, hatagan mo sa kanunay sa mga grasya nga among gikinahanglan sa matag-adlaw. Kining tanan, among gipangayo, gipasalamatan, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Okay, mapadayon ta. Puspo na ako, ang title sa atong lesson karon, mag-ampo kamo sa Santos nga Rosario. So, manghinaot ko nga ang tagsa-tagsa ka panimalay, labi na karong panahon na makanunayon nunta sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Okay, tumong ni ini, aron ang mga kabataan makahibalo sa kasaysayan sa Milagrosang Berhin ug mabati ang kamahinungdanon sa pag-ampo sa Rosario adlaw-adlaw. Alang kaninyo, unsa inyong gustong kinaiya sa usa ka amigo or amiga? Kanyang buotan. Okay, buotan. Unsa pa? Napinanggaon. Unsa pa, Jude? Kanang... Na mga friends niyo sa school. Go lang. Support ka sa sinuport na kami. Okay, supportive, no? Kanang kasaligan, manggihatagon, o gilabinagyod ka ng maampuon. Unsa usab ang dili ninyo gusto? Maldita. Okay, maldita. Maldito. Bully. Bullying or palaaway. Tabian or kanang bakakon. Dili ta mo angay. O gitipigan ni Santa Maria kining tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Kini ang ikalimang misteryo sa kalipay nga atong pamalandungan nga mao ang pagka masinugtanon ni Hesus kang Maria nga iyang inahan. Kun si Hesus nagmasinugtanon ngadto sa iyang inahan, luyo sa iyang pagkaanak sa Dios, kita pakaha nga mga tao dinhi sa kalibutan. Unsa man ang angay natong buhaton kun kita mulakaw? Nanghit. Okay, mananghid. Kung kita suguon, okay, mutuman. Kung kita kasukan, amay kwarto nung kasukan. Magsorry. Okay, magsorry, very good.
Kung tawgo, naroon magampo. Sa ibuhaton. Ha? Maminaw. Mudool. Nya sa panahon sa pagampo, magtarong, dili magluhag-luhag, dili magkiat-kiat, kay ang atong pagampo mao ang pakigistorya sa Ginoo. Okay? Ingon ni ang inyong gusto o dili ninyo gusto nga kinaiya sa inyong amiga o amigo. Tinuod nga matag-usa ka nato adunay laing-laing kinaiya nga nahuptan nga usahay dili masabtan sa atong mga higala. Apan ang labaw nato nga palambuon mao kadtong maayo natong kinaiya, ilabi na ang atong pagkamaampuon. So tanan na ay positive ug negative nga kinaiya, but pasabot na ay maayo, tanan tao na ay maayo nga kinaiya na apoy dili. Apan atog yung obserbahan sa kaugalingon nga mas palambuon or maoy atong palabon ang maayo nga kinaiya, ilabi na ang pagka maampuon. Kay nga noon sa gani ang armas sa kinabuhi? Pagampo. So kita makanunayon sa pagampo, bisag doon na tayo mahimo nga di maayo. Apan sa atong pagka maampuon, dali kita makamatikod ni Ana. Okay. Ang pagpadayag ngadto sa tulo ka bata sa Fatima. Kinsa tong tulo ka bata? Lucia, Silinta, Francisco. Okay. Ang Fatima usa ka dapit nga nahimutang sa sentro sa Portugal. Silangan nga nasod sa Spain or Espanya sa Europa. Diin ang birhen mipakita sa tulo ka bata nga si Lucia de los Santos. 10 katuig ang panuigon ug duha niya kaigagaw nga si Francisco Mato nga nagpanuigon og 10 anyos ug ang iyahang igsoon nga si Jacinta nga nagpanuigon og 7 anyos. Sa matag buntag sa dili pa musidlak ang adlaw, si Francisco og Jacinta manalangin og magampo. Unsa ganito sa dili pa mo sidlak ang adlaw. Ang ilang inahan human makaandam sa pamahaw muadto usab sa kamalig aron pagbuhi sa mga karnero ug mobalik aron pagandam sa pagkikita kang Lucia uban sa maiyang panon sa mga karnero. Si Lucia ang magpili kon asay manugway sa matag adlaw. Paboritong dapit mao ang Tabico, ang sagbutan nga bukid nga dunay landong sa mga kahoy sama sa olibo, pine og hulmuak duol sa langob. Kun madungog nila ang pagbagting sa simbahan o makita ang kataas sa adlaw nga nagpahinumdum sa katawhan, muhunong sila sa pagsayaw o pagdula aron sa pagampo sa Angelus. Human sa paniudto, magampo sila sa rosary. Una pang mubalik og dula. Og pagkahapon, mamauli sila panahon sa panihapon. Unya human sa pagampo sa gabi'i, mamahulay sila. O di ba? Kapila sila magampo. Kadaghan inig mata, inig padulong mag alas 12 Angelus prayer. Unya inaguman nila Angelus prayer. Unsa man man ugaon magrosaryo. Unya inaguli og padulong sila matulog magampo. O kadaghan kayo no. So inana ta mas kadaghan ta magampo, mas haduol kita sa Ginoo. Okay, ni adtong Mayo 13, 1971, human sa pagpaminaw sa Domingo nga misa, ang inahan nagandam sa paniudto sa kabataan ug gipadala kanila ang uban sa mga karnero.
Niining adlawa, si Lucia uban sa gamay niyang igagaw, mipadayon ngadto sa Iria. Dihang ilang nadungog ang bagting sa katapusang misa, nagtuo sila nga mauna kadto ang panahon sa pagpaniudto. Human sa ilang pagkaon, nagaampo na usab sila sa Santos nga Rosario. Ug dayon, ilang gukdon ang mga karnero sa bukid. Ang ilang gidula mao ang paghimo sa kastelyo pinaagi sa mga bato. Si Francisco mao ang kantero ug ang panday. Si Lucia ug Jacinta mao ang tigpanguha ug bato. Kayon sa kayto ilang gidula, naghimo sila og kasel. No. Sakalit may kahayag nga midanag nga mitadlas sa hangin. Tungod sa kahadlok, ilang gipahimutang ang mga bato ug nagtinanaway sila sa usag-usa. Ug ang kawanangan limpyo ug mihayag kaayo nga wala gayoy mga dagom. Midesisyon sila nga mamauli sa dili pa muulan. Diha-diha ilang giipon ang mga karnero ug mihinay-hinay sila pagkanaog sa bungtod. Ug sa ilang pag-agi sa taas na kahoy or oak tree, diha na usab laing kahayag. Masakalit mipikas sa hangin. Mura sila gidala sa usa ka gahom sa paglakaw ug diutay ug miliko paingon sa tuo. Ug didto naay nagtindog ibabaw sa gamay nga hulma nga kahoy. Ilang nakita ang pinakamaanyag nga babayi nga nagsinina ug puti. Nga labaw ka masidlakon kaysa adlaw. Nagdanag sa kahayag nga mas masiga. Limpyo og ligon pa kaysa salamin nga bildo nga puno sa nagakidlap-kidlap nga tubig gilagbasan sa mainitong silaw sa adlaw. Ang birhen nagingon kanila nga dili sila mahadlok ug nga siya nagikan sa langit sa dihang nangutana si Lucia kung unsa ang iyang gusto. Ang birhen miingon, "Mianhi ako aron pagingon kaninyo nga muanhi kamo sulod sa unom ka bulan sa matag pitsa 13 sa bulan. Sa maong oras mubalik ako sa maong higayon." Siya ang mao na ang gitawag nga Mother of Christ Crusade. Sa sinugdanan si Francisco wala makakita sa birhen apan sa dihang magampo na siya sa unang napulo ka maghimaya ka Maria sa Rosario, iyang nakitaan ang birhen. Miusab ang birhen pagsulti ngadto kanila, "Pagampo sa Rosario sa matag adlaw aron makabot ang kalinaw sa kalibutan ug mahunong ang mga gubat." Sa gani gubat, gera. Mihilom siya sa pagpalayo padulong sa silangang bahin hangtod nga siya nawala. Ang atong inahan ipakita pag-usab ni atong Hunyo 13. Nagsulti sa mga bata nga magampo sa Rosario ug isalot sa matag misteryo ang pagampo nga O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Ipalayo kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang kalagngadto sa langit. Labi na katong naginahanglan pag-ayo sa imong panabang. So mao ni ang atoang gina-insert kung sa English pa, "Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven,
especially those who need your most of divine mercy. So mao ni siya siya Virgin sa Fatima nga maoy giingon sa tulo ka bata. Mingon siya sa mga bata nga sa dili madugay iyang kuhaon si Francisco ug Jacinta. Si Lucia ang magpabilin tungod kay buot ni Kristo na pinaagi kaniya si Virgin Maria mamantala ug higugmaon. Buot ni Kristo nga matukod ang debosyon alang sa putli na kasing-kasing ni Maria sa tibuok kalibutan. Niyanang buntag sa July 13, ang Birhen nakigsulti na usab sa mga bata nga magpadayon sa pagampo sa Santos nga Rosario matag adlaw. Gipasidunggan nila ang Birhen sa Rosario aron makapot ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug mahunong ang mga kagubot kay bisan siya lamang makaluwas na. Nag-ingon usab siya nga maghimo og mga pag-antos alang sa mga makasasala. Ang Birhen nagpadayag usab og mga tawhanon talan-awon kanila diin iyang gisaysay. Inyong makit-an ang impierno diin ang makasasalang mga tawo adto paingon aron pagluwas kanila ang Ginoo buot nga makatukod sa tibuok kalibutan ug debosyon alang sa akong kasing-kasing. Kun ang katawhan mubuhat sa akong gisulti kaninyo, daghan mga kalag ang maluwas ug adunay kalinaw. Ang gubat magpadulong ngadto sa pagkatapos. Kun ilang tumano ng akong hangyo, ang Rusya madani ug adunay kalinaw. Kun iyang ipalapnag ang iyang kasaypanan sa tibuok kalibutan, magpakusog sa mga gubat ug sa pagpanglutos sa simbahan. Ang maayo mahimong martyr, ang Santo Papa mao ang mag-antos. Nagkalain-laing nasod ang mapukan. Sa katapusan, ang akong putli nga kasing-kasing ang mudaog. Ang Santo Papa ang maghimong balaan sa Rusya alang kanako. Din sila madani o kalinaw ihatag ngadto sa tibuok kalibutan. Sa panahon sa tulo kapag padayag, ang Birhen nagsaad sa mga bata nga sa katapusang higayon nga siya magpakita sa Oktubre, siya magpakita og milagro diin ang matag-usa makakita og dayon mutuo. Iyang gituman ang iyang saad og sa dihang si Lucia nang utana kaniya. Ang Birhen mitubag, ako magaingon kanimo, nakilan kanako. Ako ang Birhen sa Rosario. Ug nga makanunayon silang magampo sa Santos Rosario sa matag adlaw. Ang gubat matapos ug ang mga sundalo mobalik ngadto sa ilang matag panimalay. Human sa katapusang pagpadayag ni adtong Oktubre 13, 1971, ang tulo ka bata mibalik sa ilang ordinaryong buhat sa kinabuhi. Sila si Francisco, Jacinta, nga nagpaabot sa pagbalik ni Maria aron pagdala kanila ngadto sa langit. Si Lucia naglaom nga sa umaabot, musugod na siya sa pagtrabaho aron pagpalapnag sa debosyon sa gugma sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Nagkahinapos ang Oktubre 1918. Ang pamilya sa mga mato nagkasakit og influenza. Ang amahan lamang ang nakalikay aron makaatiman sa uban. Si Francisco nagdaot ang kahimtang. Dili na siya makalihok gawas sa iyang daanan. Niining higayon na ang Birhen ipakita kang Francisco Jacinta. Nagingon siya kanila
nga mianhi siya aron pagkuha kang Francisco sa dili madugay. Ug si Jacinta musunod kaniya sa dili madugay. Niadtong Abril 4, 1919, sa walay igong kasakitan ug igong kalinaw, ang Birhen mianhi aron pagkuha kang Francisco alang kaniya. Ang iyang kamatayon nagbilin kang Lucia ug Jacinta diha sa labihan kaguol. Bisan ilang nahibaluan nga malipayon siya dito sa langit sa atong Ginoo sa atong inahan. Human sa igong kasakitan diin si Jacinta nagantos alang sa gugma sa Ginoo ug sa putli nga kasing-kasing ni Maria ug alang sa pagkausab sa mga makasasala, malinawon siyang namatay niadtong Pebrero 10, 1920. Sa edad na 15 katuig na milabay niadtong September 12, 1935, ang obispo sa Lirin nagmando nga ang lawas ni Jacinta ibalhin ngadto sa sementeryo sa Fatima. Diin ang iyang lubong o kang Francisco hiusahon. Sa dihang giablihan ang iyang lungon, ang iyang lawas, tibuok pa o wala madaot. So, pertinandugaya no, 15 years. Human si Francisco o Jacinta makaadto sa langit, si Lucia gibati o pag-inusara sa kalibutan. Iyang nahinumduman ang makadasig masaad sa atong inahan ug nga dili siya biyaan nga maginusara sa kanunay siya pagahupayon apan ang iyang kasing-kasing nangandoy sa manindot nga panagway sa iyang minahal nga igagaw. Niadtong August 5, 1920, si Reverend Joseph Curry di Selva na himong obispo ug nahimo niining usa ka mahinungdanong gimbuhaton ang pagkuha sa kompleto nga kamatuoran sa pagpadayag sa Fatima aron sa pagamping ug pag-uswag sa tinuon nga devotion ngadto sa Ginoo ug sa iyang inahan. Iyang gidapit si Lucia ug ang iyang inahan nga mobisita kaniya ug pagpahitabo sa iyang plano sa pagdala kang Lucia ngadto sa kumbento diin wala sila mailhi ug walay usa nga makasamok kaniya. Sa dihang nakaabot na si Lucia sa kumbento, ang Madre Superiora ubos sa pagmando sa obispo naghatag kang Lucia og bagong ngalan, Maria das Dores. Sa kumbinto, wala biyae sa mahal nga birhen nga maginusara. Mianha siya alang sa pagbisita kaniya sa daghang higayon, sa kasakitan, sa iyang kasing-kasing ibabaw sa kawalay utang kabubuton sa mga ug sa pagka makasasala sa tanang katawhan. Iyang gipangayo ang unang Sabado sa matag bulan maoy igahin sa tanan nga adlaw sa paghulip sa kakulangan ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Niadtong December 10, 1925, ang mahal nga birhen ipakita na usab kang Lucia samtang anaa siya sa sulod sa lawak sa kumbinto. Ang batang Ginoong Hesus dito sa kilid sa mahal nga birhen ibabaw sa linamdagan nga panganod. Ang mahal nga birhen nagunit sa pikas abaga ni Lucia ug sa pikas nga kamot mao ang iyang kasing-kasing nga gilibutan sa tunok. Ang bata misulti paguna kang Lucia, kaluyan mo ang kasing-kasing sa imong mahal nga inahan. Gilibutan kini og daghang tunok uban sa tawo nga mipikas niini sa tanang higayon ug walay usa nga makakuha kanila gawas sa buhat sa pagbayad
So, ngano ganing mapikas ang lugan ni Birhen Maria tungod sa sala. Atong mga sala. Unya, ang mahal nga Birhen, nausab ang misulti kang Lucia. Akong anak, tanawa akong kasing-kasing ang gilibutan sa daghang tunok, uban sa walay ikabalos ng mga tao nga mipikas ni ini sa matag higayon, uban sa ilang pagtampalas o kawalay utang kabubuton. Makahimo ka og pagsubay sa pag-unong kanako. Mingon ang Birhen Maria kang Lucia. Akong anak, tanawa ang akong kasing-kasing nga gilubutan sa daghang tunok, uban sa walay ikabalos nga mga tao nga mipikas niini sa matag higayon, uban sa ilang pagtampalas ug pagkawalay utang kabubuton. Makahimo ka pagsubay sa pag-unong kanako o pagmantala sa akong ngalan kay akong isaad nga muhatag diha sa oras sa kamatayon uban sa grasya nga gikinahanglan sulod sa 5 kabulan nga pangumpisal ug madawat sa lawas ug dugo ug magampo sa santos nga rosaryo uban ako sa panahon sa pamalandong sa mga misteryo sa rosaryo uban ang mga pangaliya o intentions sa pagbuhat sa bayad sa kakulangan. Sa 1929, ang atong mahal nga Birhen mipakita na usab ngadto kang Lucia. Naghangyo siya nga himuong balaan ang Rusya ngadto sa iyang putli nga kasing-kasing. Sa October 31, 1942, ang Santo Papa mikonsagrar, mipanalangin sa simbahan ug sa kalibutan ngadto sa iyang putli nga kasing-kasing. Apil na ang katawhan sa Rusya. Sa sunod tuig, ang Ginoo mipakita sa iyang kalipay sa iyang kasing-kasing tungod sa pagkonsagrar. Misulti siya kaniya nga nagingon. Ang sakripisyo nga gikinahanglan sa matag tawo mao ang katumanan sa iyang kinbuhaton sa kinabuhi ug ang pagsugod sa iyang mga kasuguan. Kini ang naghinulsol nga akong gipangita. Kay ang Ginoo, ang atong Ginoo nagingon nga ang gibuhat sa Santo Papa dili pa kumplito hangtod nga ang matag usa, matag panimalay, matag diocese ug matag nasod mo konsagrar sa iyang kaugalingon sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Kini nga personal nga pagkonsagrar adunay 4 ka element: grasya, paghinulsol, pagrosaryo ug paghulip sa kakulangan. Aron makabuot kining kalinaw ug grasya sa Ginoo, ang tao dili kinahanglang mulihok ug bayanihong sakripisyo sama sa gibuhat sa mga bata sa Fatima. Hinuon, kinahanglan nga maghimo sila gimbuhaton sa kinabuhi matag adlaw ug ang makanunayong gimbuhaton nga bugat ug palas-anon himuong trabaho sa paghinulsol. Pagampo sa Santos nga Rosaryo matag adlaw. Aron makakabot kita sa kalinaw sa tibuok kalibutan ug paghunong sa mga gubat. Moni ang Mother of Christ Crusade, John the March. Ang laom nga paghigugma kang Maria kabahin sa usa ka kinabuhing Kristohanon. Busa ang tinuod nga sumusunod ni Kristo kinahanglan kabahin sa maong gugma ngadto kang Maria ug pamatud-an kini sa matag adlaw pinaagi sa pagampo sa rosaryo. Ang tawo nga matinud-anon sa pagampo sa Santos nga Rosaryo mahiusa sa pangamuyo sa Ginoo ug makabot ang sa Dios nung grasya pinaagi kaniya. Karon nga ato nang nasayran ang kasaysayan sa 3 ka bata nga maampuon ngadto sa mahal nga Birhen, unsa man ang inyong buhaton aron maisama kanila nga pinalangga sa mahal nga Birhen.
Okay, so magampo or makanuna yung pagampo sa rosaryo kinahanglan, kinasing-kasing aron maangko nato ang Dios nung gracia. So dako kayo gikatabang ang pagrosaryo. Importante gikan sa kasing-kasing ang pagampo. So human na magampo sa ta inya atong isunod ang Santos nga rosaryo. Sa ngalan saman sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko no pala ng mga mahan. Salamat sa higayon na natapos nami sa among lesson 8 karong adlawa. Sa kananay Lord, lamdagi ang among nauna o kasing-kasin aron makabaton kami sa kaunay sa mga pagkamapaubsanon o pagkahigugmaon sa among isig katawo. Sa kanunay Lord, pasailwa kami sa mga kalapasan sa matagadlaw sa among kinabuhi. Tatagi kami sa kanunay sa mayong panglawas. Ilabi na ang tagsa-tagsa na mo kapamilya. Protektahan mo kami kanunay, yan ang makalilisang, ang sakit na naan sa kalibutan kami. Lord, wala gayod kami mahimo kung wala ikaw, busa kinintanan, among gipangayo, gipasalamatan, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mga, sa Anak, sa Espiritu Santo. Huwag musunod ang Santos na Rosaryo. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. I believe in God, the Father Almighty, Creator in heaven and earth. I believe in Jesus Christ, only Son of our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, and born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead, the third day rose again, he ascended into heaven, and seated at the right of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church. The communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of God in the life of Christ. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now and shall be, without end. Amen. The first luminous mystery, the baptism of Jesus in the garden. And when Jesus was baptized, the heavens were opened, and he saw the Spirit of God descending like a dove, and alighting on him, a loud voice from heaven, saying, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased." Matthew chapter 3, verse 16 to 17. Our Father who art in heaven, who be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen.
Hail Mary, full of grace. Glory be to the Father, the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. My Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need your most divine mercy. The second luminous mystery, the wedding at Cana. His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Jesus said to them, "Fill the jars with water and fill them up to the brim." Our Father, John chapter 2, verse 5 to 7. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need your most of divine mercy. The third luminous mystery, the proclaiming the kingdom. And preach as you go, saying, "The kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, raise the dead, cleanse lepers, cast out demons. You receive without pay and give without pay." Matthew chapter 10, verse 7 to 8. Our Father in heaven, will be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Amen. Glory be to the Father. My Jesus, listen to him. Luke chapter 9, verse 29 to 35. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom.
Thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. My Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need your most divine mercy. The fifth luminous mystery, the institution of the Eucharist. And he took bread, and he had given thanks, and he broke it and gave it to them, saying, This is my body which is given for you. And likewise the cup after supper, saying, This cup is for us, and you will hand in my blood. Luke chapter 22, verse 19 to 20. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Not bring us into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need your most divine mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Christ, our life, our sins, and our hope. To you do we cry for banished children of Israel. Ugtas pang kinabuhi. Ug sa kanunay, hatag sa tibok niyang pamilya ang ipinangla nila sa matag adlaw. Sa kanunay usab Lord, iapil na ko sa mga pag-ampo ang tanang mga katawhan na kanunay ng mga tanong. Hindi sila sa kanunay, matagi sila sa mga iyong panglawas ug mga grasya ng ilang ipinanglan sa matag adlaw sa ilang kinabuhi. Lord, sayod gayod ikaw sa anong mga plano, sa mga pangandoy sa kinabuhi. Apan wala kami mahimo kung wala ikaw, o sa kinatanan, at ang salig, ang ipasalamatan, kinakini sa Kristo. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God.